Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Karon ang atong color nga gisulob. Unsa may color ni? Pink o rose. Tungod ni sa atong selebrasyon ining ikatulo nga Domingo sa Adbyento nga gitawag og Gaudete Sunday or panahon sa kalipay, malipayon nga Domingo tungod kay nagkaduol na ang pagkatao sa atong manunobos. Lipay sa takaron dinhi kay karong gabi na ang atong fundraising concert na gabuto-buto na sloyo. Excited na mo? Yung na pamalit nagtikit. Nakapalit na. Sige, ang di kapalit, di malangit. Mga igsoon, ang atong paningkamot para sa kaluwasan, dako kayo ni siya og merito ngadto sa kasing-kasing sa tong Ginoo. Busa magtinabangay ta sa pagampo nga unta ang atong kalibutan, magmalipayon ang atong mga leaders, mangita untag pamaagi aron malipay ang katawhan dili maproblema. Ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig suporta sa atong mga proyekto, sigig palit aning atong mga slots ug namalit sad karon sa mga tickets aning atong fundraising concert sa Sweet Notes. Tagaan unta sila sa tinuod nga kalipay sa atong Ginoong mangluluwas. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nagtan-aw ikaw sa imong katawhan nga nagpaabot sa makanunayon nga pagtuo sa pangilin sa pagkatao sa Ginoo. Itugot nga makadangat kami sa mga kalipay sa kaluwasan ug sa kanunay makasaulog kami niining uban sa dakong kadasig ug kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod
sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Magmaya ang kamingawan ug mulambo sa disyerto ang kabulakan. Mag-awit kini sa kalipay ug mahimong matahom sama sa bukid sa Lebanon. Ingon katabunok sa Carmel ug sa Saron. Makita sa katawhan ang himaya sa Ginoo, ang kahalangdon o gahom sa atong Dios. Busa liguna ang mga kamot nga wala nay umoy, ug ang mga tuhod nga luya na. Ingna ang nakabsa nagpaglaom, pagmaisog ug ayaw kahadlok. Muanha ang imong Dios aron sa pagpanimalo sa imong mga kaaway ug iya kamong luwason. Makakita na unya ang buta ug makadungog na ang bungol. Maglukso-lukso na ang bakol daw lagsaw ug mag-awit ang amang sa kalipay. Kay dito sa kamingawan mudagayday ang tubig, ug may mga sapa na ang disyerto. Unya, mamauli sila sa Jerusalem nga mag-awit, ug malipayon sila hangtod sa hangtod, ug ang kasubo ug mga panghupaw, mahanaw na sa dayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo dali ug luwas sa kami. Ginoo dali ug luwas sa kami. Ang Ginoong Dios matinumanon hangtod sa kahangturan. Giampingan niya ang katarong alang sa mga gidaog-daog. Naghatag siyag pagkaon sa mga gigutom. Ang Ginoo naglingkawas sa mga dinakpan. Ginoo dali ug luwas sa kami. Ang Ginoo naghatag og kahayag sa mga buta. Ang Ginoo gapabangon sa mga nahilukapa. Ang Ginoo nahigugma sa matarong. Ang Ginoo nanalipod sa mga langyaw. Ginoo dali ug luwas sa kami. Gitabangan niya ang mga ilo ug balo. Apan niyang gisalikway ang mga dautan. Ang Ginoo maghari
hangtod sa kahangturan. Ang imong Dios, O Sion, hangtod sa tanang kaliwatan. Ginoo dali, ug luwas sa kami. Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Busa pailob kamo mga igsuon hangtod sa pag-abot sa Ginoo. Tan-awa unsa ang pagpailob sa mag-uuma samtang nagpaabot siya sa pag-ani. Mapailobon siyang nagpaabot sa una ug sa ulahing tig-ulan. Busa kinahanglan nga magpailob usab kamo. Liguna ang inyong paglaom kay duol na ang pagbalik sa Ginoo. Mga igsuon, ayaw kamo pagbagulbulay aron dili kamo silutan sa Dios. Ang maghuhukom ana-ana sa pultahan. Mga igsuon, hinumdumi ninyo ang mga propeta nga nagwali sa ngalan sa Ginoo. Himua sila nga panig-ingnan sa mapailubong pag-antos, taliwala sa mga kalisdanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkadungog ni Juan nga magbubunyag didto sa prisuhan bahin sa gihimo ni Kristo, gipaadto niya kang Hesus ang pipila sa iyang mga tinun-an. Og nangutana sila kang Hesus, sultihi kami, ikaw ba ang giingon ni Juan nga moanhi o magpaabot pa ba kami lain? Si Hesus mitubag, pamauli kamo og suginli si Juan sa inyong nadungog og nakita. Ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanlahon nangaayo, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay nangabanhaw, ug ang maayong balita gisangyaw ngadto sa mga kabos. Bulahan kadtong wala magduha-duha kanako. Samtang na mauli ang mga tinun-an ni Juan, si Jesus miingon sa mga tao mahitungod kang Juan. Sa pag-adto ninyo kang Juan didto sa dapit nga awaaw, unsay buot ninyong makita? Bugang ba nga gipilay-pilay sa hangin?
Unsa bagayod ang inyong giadto aron tan-awon? Usa ba ka tawo nga luhog pamisti? Ang mga tawo nga nagbistig sama niini atoa magpuyo sa mga palasyo. Sultihi ako, unsa man gayod ang inyong gipaabot nga makita? Propeta ba? Oo, sultihan ko kamo, nakita ninyo ang labaw pa sa usa ka propeta. Kay si Juan mao ang giingon sa kasulatan, ania ang akong sinugo, nag-ingon ang Dios, ipadala ko siya una kanimo aron andamo niya ang dalan alang kanimo. Hinumdumi kini, wala pa'y tao nga sama ni Juan nga magbubunyag. Apan ang labing iwit sa gingharian sa langit, labaw pa kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay ikaw, O Kristo. Mga igsoon, ang gitawag natog kalipay nga tinud-anay anhagid nato makuha kon nag-anam tag kaduol sa atong higugma or gituuhan nga atong manluluwas. Nabitang mo-announce na nga nana ang ayuda, lipay na ka, labi naigo tas baha, nana nya mag-anam og kaduol hangtod na gyud moabot sa imong atubangan, malayat-layat yung kas kalipay. Kamis una dito sa bukid mangamo nya mga rin na silang syudad si mama Lunes ilang tawag og Manabo nya magbakta sila atong bukid gikas among balay makita naman bisag mga usahon pa ka kilometro. Kami mga anak managtungko nami atong may dool sa among kuan katong dayong tungas ngadto sa among balay. Maghuwat namin nila. Nya lipay na kami, ala na sila, naglayat-layat na. Nya inig abot na gyud, ug unsay gipangda, mag-ilog dahil may kaon. Mga duaan, nya wa gani mapalit ang gitugon nga duaan, hilak dayon, latuson dayong mama. Isayunan lang mo mga buanga mo da. Asa man tong tirador asa man tong Julin, gisayunan lang mo, sige, gumbol-gumbol, latoson pabitaw. Pero ingon ana ba, muna nga niingon si Kristo sa mga propeta, katong nag-unang propeta, sila si Moises o uban pa, labaw pa si Juan nga magbubunyag ato. Nga naman, kay si Juan nga magbubunyag, sikit kaayo ni Kristo. Kanang kuan sila ba? Kanang katuslas Moises, layo pa man ito. Si Juan, sikit kayo. Pero matod pa ni Jesus, pero ang labing iwit sa gingharian sa langit, labaw pa ni Juan. O kinsa maning labing iwit. Kanang imong tupad. Unsa man tao'y abilidad di man na propeta. Hasta ning gawali. Layo ra kay ni Juan nga magbubunyag. Pero ang nakanindot kay ni anatas gingharian sa Dios. Wa man to kasuway og pangalawat si Juan. Kita nakasuway man. Sa una igo ra man siyang maingon, hapit na mo abot. Kita kay nanagyo gikaon na gid nato. Gilingay mong tupad ing nalipay ka nga makaon ang Ginoo. Pero nganong daghan man gyapong maghikog, daghan man gyapong magdepresyon karon. Tungod kay wa nato dawata ang Ginoo nga anian na sa atong taliwala. Di nato dawaton ba? Karong gabi mag Sweet Notes man ta concert. Nindot kay na. Pero di gid mo mopalit og ticket, wa gyud.
Naanaginas atong luyo. Pero maingon lang yapon ka, ada, sila lang diha, oy, yan ko ana. Di jud ka sinati, unsa da kanindot. Di ba? Hilinga imong tupad. Ingna, magkuyog ta karong gabi Ingna ba? Inga tagsa ra ka ini, way siguro sunod tuig, mabanlas na tas baha. Di na ta ka attend ani. Dito. Kadako anang opportunity nya ato ginang gihaguan lilian ninyo diri o di ba nindot kay ignaong gihaguan ginawa intay mga tug ang ato mga in charge ana way mga tug nanagyod nya mobalibad mangyapon nya unsaon sad nimo pagkaon sa Ginoo nga niya na sa atong taliwa nga sige man sad kag kaon anang sala kalitan magpuyo-puyo ka magsigig dinumtanay mga sala man ang mortal di ba? Di ka bangumpisal, di magpakasal. Naanagid unta, haron mahimo na jud kang malipayon. Naanag yung sakramento nga makapahimo to malipayon, mobalibad pagyod. Ingon ana kadimalas ang atong kinabuhi. Muna ayaw itugot nga madimalason ka ha. Diri sa atong unang pagbasa gihangyo gyud ni propeta kinsa to gasuwat sa unang pagbasa Isaías pagmaya kamong nawad-ag paglaom lig-una pagmaisog kay naa ng Ginoo pero layo pa ni sila propeta Isaías pero para nila murag duol na pag-abot na nila ni Juan nga magbubunyag mao na gyud. Diha na gyud duol na lang gyud kaayo. Mao na nga si San Pablo sa Santiago sa atong ikaduhang pagbasa ingon siya pailob gyud kamo. Kay na magiusahay mga igsoon bisag nana sa atong atubangan ang pagkaon usahay mamili pa gyud ta mangita ta sa wa diha. Tan-aw nimo ba? Ginamos raman wa day humba di ay nya na sa humba kaluod ani oy may tatog na ginamos pawa kunos luod ang ginamos pastilan mangita giswa diha no mangita giswa diha ayaw pangita suwa diha labi na gyud kun ang atong naa sa atong atubangan mao ang Ginoo ako dinala ko mangita sa wa dinhi ang akong pangitaon ang nipalit og slot. Amo ni sila. Awa ha? Ang atong grace, ano magsigim tagpangitaan ang wa mamalit kanina lay atong recognition. Aron malipay ta ang atong grace, ang atong halin ni abot nag 100,674. Nahimo ng 3 figures. Pero napay 599,326 nga palitonon pa tag 100 pesos per slot. Nya ang atong PPSC 78,750 na. Ang atong halin na pay 21,250 ka slots. Ang atong DPR 22,858 ang atong halin. Atong pakpakan ang namalit nato. Wa ko'y update sa sweet notes o pila na'y hali na to sweet notes. Pila na'y percentage ato? Pila na? Abot na ba taog 50%? Niabot na? O mga 50% na kuno atong hali. Napay katunga. Nga mga 5,000 man to atong ticket kabuok. So napay mga 2,500. Kaning gidaghanunag mamalit ni gamay kuwang na lang yun. Ano? Iba mo kung mo kapamalit niya. Pamalit sa itong inyong mga silingan. Itong mga silingan ninyo ba nga kusog ay manuyop. Suyop o kapi ba, Milo. Paliti. Diri karong gabi ini. Muna, ato ning gihisgutan tungod kay dakong kalipay nato kon maghigugmaay magtinabangay ta kay mao man na siya ang timaan nga gidawat nato ang manluluwas. Muna karon Gaudete Sunday, Domingos pagmaya
tungod kay duol na gyud ta sa kaluwasan. Pero kitang ni aron dinhi naa naman tas gingharian sa Dios tungod anang mga sakramento nga 7 nato ka sakramento, mao naman na ang paghari sa Dios tong kinabuhi. Mas labaw gyud tag kasinatian unta kaysa mga tao nga mga great prophets nga wa gyud kaabot sa pagkatao ni Kristo. Bisan si San Juan nga magbubunyag, nakaabot man siya sa pagkatao ni Kristo, gani nakabunyag pagid siyang Kristo, pero wa siya kaabot sa pagkabanhaw ni Kristo. Ang nakasinati sa kabanhawan kita. Mao nang dako kay na natong pribilehiyo. Nya di na nato usikan kining atong himuon na concert usa ni siya kapag pakita nga kita nakasinati og kabanhawan, nakasinati og kalipay nga Diosnon. Dili ni siya ako ang kuan lang kanang mura og kiat-kiat lang. Doon na ni siya lawom nga meaning isip parishioners. So kung di ka mo apil ani, mura kag nibalik ngadto sa wapay pagkabanhaw. Mubalik ka sa imong lubnganan, ngit-ngit, mingaw, ikaw rang usa. Muna apil gyud karong gabi ha. Sige, ang mo apil karong gabi manindog, ang di mo apil panguli. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta, og kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Nagipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, kaya Maria Mabernen, Nisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay o gilubong. Mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Ingkaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang Dios naghatag kanato sa tinuod nga kalipay. Busa malaumon kitang muduol kaniya og muingon, Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang simbahan lukop sa tibuok kalibutan, madasigong mupadayon sa iyang misyon sa pagsangyaw sa Ebanghelyo, ngadto sa kinatumyang mga utlanan sa yuta, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa pangapagamanghanan, kanunay mag-ugmad alang sa unsay makaayos sa tanan, inay sa ilang personal nga mga interes, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga kita nga nagkatigom sa pagsaulog sa santos nga Eukaristiya, sa atong pag-ambit niining panggikan sa langit, maangko nato ang kapuno sa grasya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga sila nga nawadag paglaom ug kansang pagtuo nagmaluya, mabag-o ang ilang paghigugma kang Kristo, samtang nangandam sila sa pagsaulog sa iyang pagkatao, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mamanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo.
nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalimugi ang among pag-ampo. Nga ang mga matuohon nga naguna kanato makadawat na sa ilang ganti ang kinabuhing tunhay didto sa langit nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalimugi ang among pag-ampo. Dios among maluluyon ug mahigugmaong Amahan, gisagop mo kami isip imong mga pinalanggang mga anak. Dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy nga nahat kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusnanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ikahalad unta kanimo sa walay hunong kining gasa sa among gugma aron matuman ang mga katuyuan niining santos nga misteryo ug madangat gayud namo ang among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo, ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta uban sa gugmang dili matukib. Gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag
ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao, aron inig-abot niya iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig, ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayon ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan,
Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Namo
Magampo kita. Kaluyi kami Ginoo aron kami nga nahinluan sa mga sala, maandam alang sa umaabot nga pangilin sa pagkatao sa manunobos, pinaagi sa imong Diosnong panabang, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nung kalipay. Nga mahitabo ra ni kung ato gyong dawaton si Kristo, puy-an ang iyang mga pulong. Pasalamatan nato ang atong mga ni-serve karon dihas gawas, ang atong mga barangay tanods, ang atong mga timag nagmanage sa atong parking o sa atong traffic, ang atong mga Eucharistic lay ministers, usherates, love offering assistants, sacristans, parish personnel, ang atong IT, SOCOM, ang atong mga lector, salmista, ang atong choir, ang Couples for Christ choir, og ang tanan nga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Gerardo and Mrs. Alice Calo and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Sa makausapa atong pasalamatan ang namalit na tog slots, unya padayon tagpalit og mga slots ang atong Grace tag 100 pesos na ni 70 slot challenge nga tag 7,000. Ang atong PPSC tag 100 pesos na ni challenge nga 162 slot challenge nga tag 16,200 para ni aning atong mga ongoing nga projects dinhi sa atong simbahan. Ang atong DPR tag 100 pesos para ni atong itukod og mga balay basig makasugod na ta karong simanaha human aning atong concert sa Sweet Notes. Maka-afford na tag mga naas mga 38 ka balay ang atong matukod. Nya ug do na pay mudugang mas basig mudaghan pa ni. So, ang atong paagi sa pagpalit og tickets o pamalit og slots, ang una, diha sa atong gawa sa simbahan ay mga lamisa diha. Pwede mo makapalit diha ticket sa Sweet Notes o sa slots dito sa atong opisina. Nya, pwede sad ninyo awa naman tay slot tingali sa awa na tay ticket nga mapalit nga i-deposito sa tong bank account kay karon naman ning gabi so ang mga slots lang pwede i-deposito sa atong bank accounts, pwede sad i-GCash pero puno-puno na ning amo mga GCash karon mo open na pod ni in first week sa next month. Unya ang atong pwede sa ikwarta padala nining atong mga ngan nga gibutang dinhi. So salamat kaayo. Nay kahon nato dinhi gibutangan og ikhak or edad ko, halad ko. Available na sad ang ato mga sobre na dias gawas og sa opisina. Nya ipada sad ninamo sa inyong mga balay pinaagi sa mga chapel leaders. Nya kutob ra ni ang atong paghalad sa atong edad karong December 25. Og di gyud mo kahalad sa inyong edad, sugod sa December 26, posibleng muhunong ng inyong edad. Dahil tayo. Joke na. Kamu sa no, usahay matinood na ba na? Onya, reminder, sugod karong Martes, may sa Digalyo na. Kanina sad, lain na sa ning activity na to dinhi. So, natay simbang gabi, magsugod sa ugma sa alas 8 gabi hangtod sa Pizza 23 alas 8 gabi. Simbang gabi ang tawag or simbas gabi. Ang dili na makasimbag kadlawon pero sa kadlawon dinhi sa ato simbahan alas 3 og alas 5 sa buntag ang atong misa sa Misa de Gallo, alas 3 sa kadlawon o alas 5 sa kadlawon. Nagkinahanglan ta og sponsors para atong lead walls
kinahanglan tag mga 3 ka lead walls para sa misa de Gallo. Dias gawas duha diri nya murag usa dinhi ani kay mabutangan atong mga tao diha para lang makita. Tag atong budget tag 50,000 pero murag mahal man tingali ang abang pero may na lang na makatampo mo og 50,000 og kinsay gusto diha mo tampo ipadala sa opisina para abang sa lead walls. Salamat kaayong daan. Nya usbon ako karon na gyung gabi wa nay laing gabi nga makasaksi ta sa atong concert sa Sweet Notes nya fundraising sa ni siya at the same time so og dili mo katambong palit lang mo og ticket kay ato nang ipanghatag diha anang naglakaw-lakaw nga way ikapalit no nya og motambong mo mas labing maayo. Alas 5 ra takutob atong misa karong hapon unya ikagabi alas 7 musugod na ta diri sa Luyong. Naot pa unta nga maayo ang atong panahon pero murag gitagaan sa tas Ginoo maayong panahon. So di na to ni usikan. Kini nga atong kabarog nga Christmas tree nga tree of gratitude and petitions ang magsugod ni sa simbang gabi ugma o sa kadlaw nga misa de Gallo anha dias gawas manguha mo kato mga balls bitaw kani mga gagmay-gagmayng balls na ana dias gawas unya ibutang na nato nya mohatag ra mo inyong love offering nya ini kahuman sa communion mulinya ta diri inyong i-offer ang inyong mga kato mga balls nya atong ipangkawit diha na haron nga mao na to ang inyong petitions and gratitudes. Nya kada adlaw na nato himuon kay kada adlaw masad ta magpasalamat, kada adlaw masad ta mangayo. So symbolic usa na siya ka fundraising gihapon pero love offering. Kuha ra mo dito balls nya butang dayon sa kana ganing inyong love offering. Ya dadon ninyo nga ri sa sulod nya inig-humana human sa communion mulinya ta diri sa misa de Gallo na og sa simbang gabi. Pangandam na mudaan manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Sa kanino. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.